Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anapod ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Atong tan-awon ang maayong balita sa Cebu. Opisyal na nga giablihan sa Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang PHIVOLCS Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami o PVC-MCET nga nahimutang sa lungsod sa San Fernando, Cebu. Si DOST Secretary Renato Solidum Jr. niingon nga ang two-story monitoring center nagkantidad og 15 million pesos gawas pa sa gasto sa pag-operate sa state-of-the-art nga mga kahimanan niini nga nahimutang sa Purok 11 Santan, Barangay North, Poblacion. Ang bagong pasilidad kabahin sa inisyatiba sa ahensya pagmonitor sa mga linog ug tsunami sa Visayas. Matod ni Solidum, makatabang ang maong pasilidad sa pagmonitor sa mga fault lines sa Kabisayan, ilabi na dinhi sa Sugbo. Ang PVC-MCET adunay real-time display ug monitoring sa mga linog ug tsunami gamit ang Philippine Seismic Network. Kini makamonitor usab sa mga linog sa silingang nasod, lakip na ang mga volcanic activities. Ang center kay 24/7 nga operational ug mahimo usab nga educational o learning site sa mga estudyante nga interesadong makat-on kabahin sa seismology ug volcanology. Kini adunay 9 ka staff-controlled seismic stations, 25 satellite telemetered seismic stations, 6 sea-level monitoring stations alang sa tsunami detection, ug 7 ka community tsunami alerting stations. Gawas ni Solidum, ang pormal nga pag-abli sa PVC-MCET gitambungan usab nila ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, Office of the Civil Defense Regional Director Joel Eristain, San Fernando Mayor Maitha Ancanoy ug Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Neil Angelo Sanchez. Og aniya usab ang maayong balita sa Bohol. May mga saad nga taman saad na lang. Aduna usay saad nga wala pa lang padandunga, hilom nga miglupad. Duha ka tuig human makuha ang mandato nga mangulo, gisaad ni Gobernador Aris Umentado ang pagpasud sa mga mamumunan ug sa bitbit nilang trabaho. Gisaad usab nga mag-agni og mga mamumunan sa kuryente aron dili na ang Bohol makasinati og brownout nga grabe. Sigon sa Bohol Poll sa Holy Name University, minus ang nakabot sa administrasyon nga pagpabarug sa mga bag-ong negosyo ug sa pagpasulod sa mga trabaho. Niadtong 2019, 73% ang nagtuo nga ekonomiya ang suliran sa tao. Sa 2024, ang nagtuo nga ekonomikanhon ang mga problema 52% na. Sa pagduso sa pumuhunan ni atong 2018 sa ilang pagpaningkamot, ang lokal nga liderato nakakuha og plus 31 ang gigrado. Sa 2024, plus 41 na ang grado o 10% ang aumento ni Umentado. Sa paghatag kahigayunan sa trabaho, 2018 ang administrasyon gigraduhan og plus 24. Sa 2024, plus 43 ang grado, halos doble ang aumento. Ingon pa nila, survey man lang na. Niining buwanan nasaksihan ang katumanan sa Daguhoy Solar Power Farm ug dugang 27 megawatts ug madoble pa sa sunod nga mga katuigan sa katukuran sa Imelda Ubay nga solar farm. Sa kapanarbahuan, duha ka dagkong call center ang buksan ug 6,000 dayon ang may kapanarbahuan. Punan pa sa indirect hiring nga mabuksan. Mao na ba kini ang katumanan? Kana magdepende lamang kung ang mga bulanon mo tabang sa pagpatunhay ning atong gisugdan ug matagamtam nga kadaugan. Gikan diri sa daan nga airport sa Tagbilaran alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Board. Og mao usab kini ang maayong balita didto sa Negros Oriental. Gatusan ka mga mulupyo sa dakbayan sa Dumaguete ang nakadawat og tabang pinansyal gikan sa Department of Social Welfare and Development. Mikabat sa 2,000 pesos ang nadawat na ayuda sa matag benepisyaryo sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situation gikan sa DSWD sa gipahigayong payout sa Barangay Talay Covered Court.
Ni pasalamat ang mga benepisyaryo sa AEC sa ilang nadawat na ayuda. Ako ang akong mga extra nga balayran sa suga, tubig. Sana ipadayon nila ang mga ayuda sa mga senior. Pasalamat na ay makatabang gud sila sa para pa eskwela sa mga apo. Nakatabang-tabang palit bugas, balon. Sumala sa DSWD magamit ang ayuda sa galastoon labot sa pagkaon, pangmatrikula, pamlite o ubang pangpanghinanglanon sa panahon sa kalisod. Nisaksi sa pag-apod-apod sa maong ayuda sina Senator Francis Tolentino ug Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo. Nipasalig si Senator Tolentino na maghatag pa og dugang ayuda ang iyang buhatan alang sa mga PWD, mga senior citizen o uban pa. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV. Og di usab magpauhi ang Sikihor alang sa ilang maayong balita. Human sa kapistahan sa Larana ug Lassi, muarangkada na ang lungsod sa Maria sa pagpangandam silang gikahinamang kapistahan karong Mayo 24, 2024. Pinakaimportanteng pagpangandam nila ang 9 days novena mass in honor of Our Lady of Divine Providence, patron saint sa lungsod sa Maria. Nagkaraiyang kalingawan sama sa local live bands, disco, bangkita sa Tiangge, street parade, test the skills demo with events management, badminton ug boxing tournament ug aduna sila mobisita nga mga artista gikan sa GMA Kapuso. Matod pa ni Mayor Asok, excited ang mga Marianhon kay mao kini ang panahon nga magkakatipok ang mga pamilya gikan sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Karong Mayo 24 pohon in honor of Our Lady of Divine Providence. Actually, this is an annual fiesta celebration. Kada tuig magyud natong giselebrar. Of course, we will have a kick-off parade that will start on tomorrow, May 16. So, ang atong fiesta celebration will run for 9 days. So, gikan sa pizza 16, mo-end po siya sa 24. So, of course, ang paghanay nato sa mga nagkalain-laing mga kalingawan sa atong pagpabibot para sa ato ang lungsod, para po na sa ato ang mga katawhan. And this is one of our matawag na nato nga naandan or sa ato ang kultura or cultural event. Ang fiesta usa man gyud na nga gipanghinam-hinam nato every time you celebrate. And of course ang ato ang kaon-kaon which is 23 Disperas og fiesta. Welcome man gyud na tanan, ang tanan gina wa man gyud tay pili. Everybody can come and celebrate and enjoy during this period. So, muna itong pagpangandam sa mga nagkalain natong mga activities. Si Felix Kalunob usab, malipayong maghulat sa iyang mga sakop sa mga panimalay karong fiesta. Ay ngandam tag mga bugas, mga lamas. Kaya na naman tayo, lapit naman ta. Di ba? Kalipay, kaya na ako mga anak. Sa Maria, palangga ka. Arat na, mamista na ta. Maayong fiesta sa tanan. Alang sa mayong balita sa Sikihor, ako si Ditchy Umandam. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na pud ta sunod semana.